Good morning. Happy Sunday everyone. So, niya karon sa pag-ampo alang sa panalangin sa healing mga igsoon sa mutuulang ngayon. So, remember, Mark chapter 11 verse 24, kung imo kining tuhuan, maimong gayud kini. Santiago chapter 1 verse 6 pa ingon sa 7, kung magduha-duha ka, ayaw na lang pag-expect na kini imong madawat. So, Hebrew chapter 11 verse 1. So tuhoy ang dili mo makita sa mga igsoon kung ikaw may tuo, kung ikaw karon na ay gibati, maayo gid ikaw mga igsoon sa una, mangayo sa una kita upasaylo kay kitang tanan makasala gayud sa minuto o oras o adlaw-adlaw sa atong kinabuhi tinanawan man hunhuna ug sa tanan mga igsoon busa mag-amputa o glory to God. Father God in heaven, in Jesus' mighty name. Lord God, akong imong sulukoon, Ginoo. Pasaylo ako, Lord, sa tanan akong mga sala, minuto man, o oras man, o adlaw sa akong kinabuhi, Lord God. Kaya ako nakasala gayud sa tinanawan man, hunahuna man, o sa mga binghatan, Lord God. Ikaw, nakakita sa tanan ng mga sala, kay ikaw ani anak ka namo sa among sulod, kay kinimong lawas, templo sa Espiritu Santo, sa ikaw isayod sa tanan mo, rin matago diha tanan. Gusaman, pasaylo ako, o kining tanan, nasayod ako kay mao kini saad mutawag kami kanimo og mga ikabi pasaylo kami imong pasayloon diha sa amahan. Daghang salamat sa tanan sa walay katapusan na ikaw nagapasaylo kanamo in Jesus mighty name, amen. So magsugod kita mga igsoon alang sa inyong gibati karon. So ulo ikan sa ulo unsa kana imong gibati diya sa sulod mga igsoon sa ato kanang glory to God. Father God in heaven, in Jesus mighty name, ako ang imong sulugoon. Ikaw nagsaad nga unsa man ang buhat sa baba sa imong shepherd or magbalantay sa karnero kini imong panalanginan. Busamahan ako mangayo sa imong panalangin alang sa kaayuhan sa akong tanan mga subscriber in Jesus mighty name. From head to toe, unsa man kanang gipati diha sa sulod sa ilang lawas, high blood man kini, diabetes, allergy, or anything nga sakit sulod sa lawas in Jesus name ang kanang tanan mawala. Kay Isaiah chapter 53 verse 5, wala na kami mga sakit tuan na kilat sa krus ang tanan apan adunay sakit ang matabo sa tungod sa datang espiritu nga niya sa kalibutan. Busa espiritu sa sakit in Jesus name mugawas ka na diha sa inyong lawas in Jesus name. Busa kining tanan ato kinadawaton ang tanang kaayuhan uban sa pagtuo pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. So kining tanan ato kining tumuan ug lauman ug pasalamatan ng daan pinaagi sa inyong bugtong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo. Amen and amen. Thank you, Jesus.